na ko ni. Oh, sige na, tara na. Manangit ang kuan mo. Saan tama tama? Basta mo natin na tuan. Manangit sa tabi to. Tumuot kuan. Basta. Pa. Pa. Dito ka ba? Tama. Pa. Kaya ka dito. Pa. Da. Hoy. Hoy. Pa. Da. Hoy. Pa. Da. Hoy. Pa. Saman, ay sabukan. Ubirhang na po ka ba? Sige lang ginom-inom. Natulog kayo ng tao, di ninyo. Manangit ni ba? Mula ka mi. Mata si mama dito. Pato sa mi. Asa ka magbuka? Pato may palingki. Kung saan kayo palingki? Saan mo ni patuli? Ikot sa dia ba? Ano yung tuon mo? Kung saan na imong suot? Ano man yan? Ano imong suot ang mga Oh. palingki? Daw ra ko dili, pakaulaw. Ano man na? Tanaw na, tarong na. Ha? Tama naman ko na. Gapalda ka. Oo. Gapalda ka, tapos gapatal, tanawa ra, oh. Okay naman ko na. Gisi imong gisuot. Dili magkakakuha sa uso karon no. Na uso man ko na ron. Ayaw pahiuyon aning kalibutana. Ha? Hubuan na, ilisa Mura na. mga tawa naman ko na oh. Ito kag makatanaw ang mga lalaki na. Dali ri ay ana man ano, ay ana man ano. Pa. Sagdi lang si mama ba? May ana, mayo ana. Yan ay pila naman ay pag-anaw niya ana o iyo. Di mura ra wala. Doble yung ka ba? Wago ra kasi mong sarili. Ayaw sige pahiuyon aning kalibutan kung unsa ang uso diri imuha pong sundogon. Alang magkuan ka tong mga karaan sa una, dili ka mo sabay-sabay sa bagkuron. Pwede manihan, pwede man mo suoton. Oh, Pero ma- anong gapantalon pa yung kana? Wala lang good, ganahan lang ko magpantalon good. Style mo ko na pa kay inikuan. Ini kuan ba ana ra ba? Pwede. Kung mula ka kahubuan na hubuan. Usa man na siya oy. Hubuan. Dagan kayo kuan. Kung mula ka kahubuan na hawa ko dalipay ana imong suot. Hubuan na dito. Ma. Tama naman ko na oy. Ma. Kapoy na naman sige ilis-ilis, baganiya ra mo sige ilis-ilis. Ngita yung kag samok. Ma, itong papa ma. Wala ko na to. Hawa ko na. Kung mula ka ilisi na dito. Nagutan ni Muhan oy, tama naman gud na oh. Ilisi na, gahig yung kag ulo ba? Gahig. Tamukan ni Muhan oy. Ilisi na. Nakatikim ka ng kuan ba? Ay kay ma. Tara ma. Ilisi na. Ay, mag-ilis na lang ko ulat ako ah. Ay tara ma, tuwa man ka ng papa. Mag-ilis ako ba kay di ta kalakaw, di ta kalakaw, di ta kalakaw, di ta Gani ba ilisa ni Mag-ilis ako. Magilis lagi kuan sa Ma, mga tara ma, ito ng papa. Kana si mama pa. Sabta na lang ko na. Kaya ano naman na siya. Kasama Han! tayo ba? Ay, Han, Oo, sa ba? kani. sagdi na lang. Ano ka na naman Hindi dyan? na nag-isis na mag t-shirt oh. Kani ba? Ano? Oh, Okay raman gud na dili man. Sagdi na lang gud na gud han. kanang pantalon na gipalit nato ng tarong. Unsa na imong trabaho? Imong gigisi-gisi Wala naman gud na gisi na muna sa kay dugay na kayo. Dugay na kayo. Kita ko na gigunting na nimo. Ahay, dugay na gani kay no. Usa man taw na imong papa dili mo. Style na sa mga kalibutanon nga mga pamuyo. Sige na lang unahan, okay naman gud na gud. Likay ba nga masawayan kag tao? Sabay masawayan yo. Kay kuan na ba kanang huna-hunaon nimo nga respetuon ka sa mga tao. Ahay, karon wala na gyud karon niya. Alas 3 na hupit na Saan? hapon no. Wala man. Ilisi na ha. Usa pa biilis ako nga wala ko kalaba. Kalab sige ra man kag kuan-kuan na kay tarong mga sinina imong pagisiun. Bali bitaw na sabay sa uso gani no, uso ba, uso. Ayaw lagi karon. pahiuyon aning kalibutana. Sa ito matiguan ka ng mga kuan diha, dili ka mo sabay-sabay sa Pag kinabuhi ba nga matarong, dili kay mo sabay ka sa kung unsay uso imo pong sundo. Ilisi na dito. Oh, wala na ko iilis. Uy, tama naman gud na oh. atong imong gibistida ganiha mao toy suota, hubuan ang pantalon, katumoy suota kay tarong. Nakaw na ta ba? Bahala. Pag-ilis na pud kapoy na kay. dili. Kung dili ka kauyon sa kwa, pwede na di ko nimo sundon pero ay kog kuan na ha. Kanang mga responsibilidad nako sa inyo ha, kuan na. Ay naku pangitai ana. Sa mo kahanoy, grabe po kay kahanoy. Ikan karon kung dili ka mosupak sa kuwa, kinsa man day masunod diri, bahala ko nimo. Dapat na ako'y pakialam sa imo ha. Dili na, ana ra manguna, dira ra manguna sa tuhod. Oh, mura man gag. Kinsan pag diya anak sa tuhod, nanay impact sa mga audience makatanaw sa imo ha ba nga. Kana ilisi na. Hanoy, dagan. Kapoy na kay sige ilis ba wala jo. Di na taka pamalit ani ko sa palengke ron. Ayaw lagi na. Di kayi ang tao ba makasala. Sige na mag-ilis ako. Makasala ang tao tungod. Mag-ilis na lagi ko, mag-ilis ako. Dira meron ha. Kapuya pud ninyo eh. Sige. Lain ako ginulat ba? Na, dili mo na. Imong mama ba? Pag sige pahiuyon aning kalibutan nga. Ako ira pud ka pa oy. Dili man sa uwi. Mura pag di na sa una, magkuan may kasauna nga. Dili ba ang mga tao man ko dala. Mao ning asawa ni Kuan. Nya ako, pagkakuan ko nagtinarong ko lain kay sa buot. Lang lang kay nana minas mama sa una, kuan ba? Fashionista. Pasyonista.
Pasyonista nga walas lugar. Sa una, gusto kay kanak-kanahan. Nagkain kanan. Ganahan pa na. Ala nga, kuan pa man. Bagay pa sila karon mga lusyang na mag-ingana-ingana. Gusto ka magpanit mama sa una. Kanan, kay wapa kay katanan na para. Ganahan uroy anang ay man tarong ang pantalon niya gisi-gisi og Para pagka dinana sa una eh. yabag. Tarong ang pantalon gisi-gisi og. Han! Oh, kana Kani? ba? Kana ba? Kani ba ni? Kana, pwede Okay ra? ka. Kana, nindot kayo. Pwede ka matawag na maestra. Pwede ka matawag na Ay, sige na, sige na. Pasti lang ka gwapa sa akong Ay, asawa. sus! Aba, manamit ka ana, way makasaway. Tan-aon ka nga kuan ba tarong baris. Oo, okay naman kanin mo. Lako na mi. Sige, kana lakaw na pag-amping nga bantay sa mama ni mo ron. Pauwi po ni mo. Ay, sino na tayo sa din na ni mo papa. Sige na. Wala ka na. Uwag. Kana ba? Kana. Sige, ito na mi Han. Ano naman ah? Bubuhay yan yung mga. Hindi ko sakpan na butanaw niya. Itabalik naman ako na niya. No, okay na no. Gusto pag ikaw ng papa ba? Sobrang pagkaguan. Ito sa din. Naman sila? Kina, okay na no. Okay, Roy? Ay, sa papa. Oh, what's up mga katanglas? Thank you guys sa pagguman sa video sa mag-shoutout meron. First is shoutout kay Coach Nelvin Muhammad sa Max Steel Fitness Gym sa Bantan Davao del Sur. Then kay Rins Canza, kay Phyllis Shashib Arshad, then kay Trixie, shoutout na rin sa inyo. And then shoutout sa YouTube, mga commenter na doon sa YouTube. No, shoutout kay Franz Balarde, shoutout kay Geno Luzon. Then, shout out kay Leonardo Gelsiano Jr., kay Renan Continido, shout out na rin, no? Then, shout out kay Miguel Colango Santa Ana. Shout out dia kay Usbo Vlog, pakisupport sa yung YouTube channel. Kay Dayan Kyle Jano, shout out. Then, shout out na rin kay Kay Alporque. Shout out kay Nas Cancancio, shout out. Then, kay Drop TV, shout out. Then kay Franz Villar, shout out from Franz Villarde from Tibungco, Davao City, shout out. Kay Arnold Hihala, shout out na rin. Then kay Jeff T. Ando, shout out kay Jeff T. Ando. Then kay Lodge Cantina, shout out. Kay Gregoria Villanueva, shout out. And kay Pochang TV, shout out. Ay pakisupport sa YouTube channel. Then kay Joseph Elden Domele, shout out na rin. Then, paki-support na rin sa Tingski Vlog and Japan Boy, shoutout sa inyo din, support sila dia. Then, kay Grace Ardido from Commonwealth, Quezon City, shoutout Lodge So Amping. Then, kay GRA Bugas TV Farm, shoutout. Pasiaw Bangs, shoutout na rin. Then, kay Pets Vlog, paki-support sa YouTube channel. Bago buod ni, nagkakalingan kayo sa katala din na to, no? Then, shout out kay Jude Dua, kay Tricia Sharot from Cagayan de Oro, then kay Joel Mohado, and kay Alipin Vlog, shout out. Then kay Jimmer Samson from Danao City, Cebu, shout out, no? Then kay Grace Gaya, shout out from Kamuti, Cebu. And kay Nilo Burinaga, shout out from Naval Leyte. Kay Charlie Osnan family, shout out. Kay Junjun Apatan from Zamboanga, Cebu, guys. So yun, shout out. Shout out po kay Juban Matubato ng Uchi tayo, no? So salamat kay boss sa always ng supportan. So kaya lang sa gusto mong pa-shoutout, comment mo rin sa mga YouTube channel. And don't forget to like, comment, share, and subscribe para updated mo sa mga Mga videos. So, signing.